buhing handumanan uban sa mga awit. Aduna ka ba'y kaagyaw ka sa natiyan nga dili nimo mahimong hikalimtan? Kaagi sa kasa. Kapakiyasan o kaparutan nga hangtod karon, buhi pa og nagsamok sa imong panumduman. Kasinatiyan sa kalipay kalampusan o kadaugan, nga kapanaminan, makuhan o pagtulunan. Dan, suota ka ng akong mga pinangga, o ipadangan din sa atong tulmanon, mga buhing handumanan, uban sa mga awit. Tinawad at pinangga namong Ate Dede. Mayong hapon kanimo ate sa mga naninaw kayo karong hapuna nining loud and clear nga programa matag hapon nga tanan. Kinahanglan mong programa ang mga buhing handumanan uban sa mga awit. Ako di ay si Dayan, 31 ang akong panuikon. And I'm still single ate. Nakabaton akong hinigugma ug mao kini ang akong problema karon. Almost 5 years na kami sa among relasyon. Usa siya ka negosyante Ate Dede. Maguwang siya kanako mga 8 ka tuig. Ugabi ni mo ate. Ako ang breadwinner sa mong family Ate Dede. Dapat ko'y duha ka mga igsoon nga gipa-eskwela. Hinungdan nga kining akong boyfriend karon nagatabang usab kanako sa akong mga pangihanahanglanon nga kwarta isip abag sa akong pamilya ate. Kaya dili na ako makaya usab ang akong obligasyon tungod kay igo-igo lang akong sweldo. Nakatabang ang akong boyfriend. Ba't voluntaryo siyang mitabang, wala ko naningkamot o kana bitang wala ko magpakalimos? Mo ako nangayo niya. Matod pa niya, naaman siya extra kada kita niya, inungdan nga mutabang siya na ako Ate Dede. One way of expressing his love dili ka na ako. Apan sad to say ate, kay grabe siya kaseloso. To the point na manapat na gudani siya. Nakadabang pagselos nga wala sa lugar, nga wala ko'y dautang binuhatan, o guwa po kong magunahuna nga magpakasako sa amuang relasyon. Apan giagwanta lamang nako siya Ate Deden. Kay helpless ko, kay nag-need ko sa iyahang tabang tungod sa among sitwasyon. Pila ka mga sitwasyon o higayon Ate Deden. Nga gana bang mihangyo siya nako nga magminiyo na daw kuno kaming duha. At pa niya, nga permanente lang kuno ang ako ang pagtabang sa akong igsuon. Pinaagi siyang sampo sa. Bata ko siya gibalibaran namin. Dili pa ko musud sa kaminiyon kay wala pa ko nakapahuman sa akong igsuon. Ug usab
at din kadlo ka nako. Kay manapat gani siya bisan uyab pa mi. How much more og magminyo na mi. Siguro usa-usab ni sa iyahang gikagul-an nako ate. Kay wala pa nako masurrender o mahatag ang ako ang pagkaputli ngadto kaniya nga dugay na niyang gihandom. Angay ba siya nga minyuan ate? Insakto ba ko sa akong pagbalibad niya to the point na magpanghadlo ko whatever happens sa ako ang pagpiyuban kaniya. Mausab pa kaha ang iyang batasa do magminyo nami? Ate, siguro ni take advantage lang ni siya kay dako siya tabang kanako sa akong pamilya. And the reason why nga nung misaler o mitiner ko niya tungod sa iya usab kining tabang nako. Makalingkawas pa ka ko sa mga kamot at titin. Napakahay laing tsansa nga magbag-o na ko siya. Ausay sirado na ba permi ang iyang ulo. Dili siya maminaw na ako. At mao ni ang akong dakong problema. Unsa may imo ikatambag at tidin ug unsa may amay na kong pagkabuhat. Anhin na pukutob. Kining tanan, gikan ni Dayan sa Negros Oriental. Di na turubot ng biya kanyo akong mga pinangga. Apan sama sa dagat na rin pagtaog o pagkunas man. O ang adlaw o dili pagsilang o pagsalo. Kini ang iyong boss nga alagad ilahan higala sa kanginan nga si Ate Didin Gatchayan. Manamilit ug magaingon. Daganting salamat sa inyong pagpaminaw.